Uban ta nila ari guys. Manimbang ko na sila, manimbang. Manimbang daw sila, mag-uban-uban ta ani. Daghan? Daghan mo dahil. Gagmay isda ron, oh. Kailan na dyan ko? Lamiya kay butangan, oh. Sok-sok ato man. Nakadagahan. Walote! May! Asas, Lara. Tatay ba? Katindag ko ay unti yun. Di pa puno, pagkalimot yun. Ika na, Dek. Dile. Iyo ba? Balik siya. May guys, mura gawin dyan. Karagong pet. Dakaroon na, petis muna ko. Pila kilo na karon kumpra? Pag 5 Gs, 1 kilo. Maya. Gagmay. Gagmay kato isda karon guys, gagmay. Pero, Hoy! Murag fish, oh. gagmay. Ingani mo lami kilawon. Gagmay. May kamay. Day! Paglas ni Day! Laman sa natin. Uli na mo. Nana si Perido. Nabaka ni kuha. Nangu lagum kay guys. Lagum kayo gid ang kuan oh. Lagum kaayo dito. My goodness. Mais. Tungod ni sa bagyo. Bagyong Krising. Nagko ba yung isda? Ah, hinay na.